sa ining pagkausa diya sa duha ka suod si yan og si Grace nausa sila karon adlaw di lang kay karon adlaw ang pagkausa hantod na nisdayon di lang kay ang inyong kaminyoon di lang kay isa lang katuig kundi hantod yun sa dayon. No, dahil ng Ginoo kay siya may nagpahalo na ning tanan, so siya po na nato pasalamatan. Oh Lord Jesus. Ang ako ikasulti sa ilang duha sa matun pa sa Kolosas 3:18 asawa magpasakop sa iyang bana kay mao may diha sa Ginoo alang sa Ginoo pero ang bana sama tigugmao niya iyang asawa o dili siya o dili gani siya pagkahiubsot ang bana dili mahiubos sa asawa o ginanga bisag unsa ang asawa ayaw pagkahiubsa ang imong asawa higugmaon sa tibok imong kasing-kasing at sa tibok imong pagkatao nga una ingon nga ikaw magpabilin sa pagkausa diha sa imong asawa ug ang asawa magpabilin diha sa bana dili ingon nga mubulag no dahil Ginoo mga isol. Salamat nga Ginoo. Ako po kay pasalamat sa Ginoo para mga ito na panganuhin na suporta na sa kong anak sa akong pagkakong rapot. Aning ilang di karugod ni sa Ginoo sa Pedro sa Ginoo. So, nampo na ako sa Ginoo na Lord kita ang ito sa taong Lord nga makitusang kung tayo ilawa ng Lord na tayo mo kakakila ni tayo ilawa ng sahod. Amen. Men,